Tara! Asa man ta, boss? Ay naunsa mangita tag kurbada. Anong mangita ang tagkurbada nga ang kurbada na ana mas imong atubangan? Asa man ang kurbada dira oy? Kanagod, boss, oh! Wala man ko'y nakitang kurbada. Oh, grabe si bossing. Pwerte naman kaya nagkakurbadaha, boss. Street man kay na ako nakita o mga gagmang mungtod man ang naadira. Ay, maudi ay. Sa akong dugan mong kagalantaw. Tuara, boss, oh! Ya! Huh! Naunsa naman ni uy. Pirti naman yung pakamingawa. Wa na dyan ko katurog pa sa hiro bisag kausa. Huh! Di na dyan ni maayo. Kinahanglan na yung kabalo si boss, ane. Pero time pa. Wala man di ay ko short. Naunsa naman taon ning style ah. Pasayro. Boss! Uy, unsa man? Ano naman ka diri? Boss, naay ni tawag sa ako, boss. Naay ni tawag? Usa man padalang tag-ayuda? Dili, boss. Usalan man di ay. Dili daw kakabalo mo banking. Ah, yate ra. Wala din mo pakita sa mga ebidensya. Gipakita lagi, boss. Pero dili sila mutuo. Ang gusto nila ka ng bag-o. Ayay. Gitandog nilang akong garbo ba? Nga, usay plano, boss. Aw, unsa pa? Mubangking ta. Ah, bilibang bossing, oy. Tara. Asa man ta, boss? Ay naunsa mangita tag kurbada. Anong mangita ang tagkurbada nga ang kurbada na ana mas imong atubangan? Asa man ang kurbada dira oy? Kanagod, boss, oh. Wala man ko'y nakitang kurbada. Oh, grabe si bossing. Pwerte naman kaya nagkakurbadaha, boss. Street man kay na ako nakita o mga gagmang mungtod man ang naadira. Ay, maudi ay. Sa akong dugan mong kagalantaw. Tuara, boss, oh. Aw, abi na ako kaning nasa akong atubangan. Mga gagmang buntod ramang gunang ako nakitaan. Na mauna diha. Hilig man kag buntod-buntod god. Unya, boss. Sige na. Andama ang imong kamera. Sige, boss. Unya unsa man eh? I-video. Ay naunsa. I-live na dira. Ah, sige, boss. Ipakita sa ilaha nga imong tuhod og siko, imong gibagno sa simento. Ayaw ka bala ka. Kay gimingaw na pukuan ng tiradaha. Mohonat sa ako dito. Hala! Kuyawag starting by! Bangking rin yung gipangita, ha? Yeah. Ibangking, be. Yeah. Hala! Asa naman to si Busing? Ning kalit na magkawala! Asa kita, uy. Tabang. Ah!